Okay mga paps, nataron din sa Ayala. We. Ngitatag ka ng kaparkingan mga paps kay mo sulod ta sa taas. Kay mangita tao ka ng brato-brato nga packet wifi. Una mo kayo nag-sponsor na ko mga paps si Ma'am Ann Shane. Siya mo sponsor na ko og packet wifi. Wala nga, mangita ko ka ng brato-brato nga wifi mga paps. Mangita sa tao ka ng kaparkingan diri sa basement sa Ayala. Natag makita tag ka ng wifi nga brato-brato ron mga paps. Para ato ang confirm si Ma'am Shine nga na ay wifi brato. Ihataon kong sponsoran og packet wifi mga paps. Salamat kayo Ma'am Shane sa imong pag-sponsor na ko og packet wifi. Sana all. Kita taga parkingan diri ah. Grabe kadagan na marking ron mga paps. Nag-shopping siguro ron ang mga tao mga paps kaya daghan pa na marking. Wa pagid ko ka parking mga paps. Naapa ko diri sa atbang sa Rustan. Magtambay-tambay sa ko diri mga paps mula hagnay mo gawas. Mga puli ko. Grabe kadagan sa kanan ron nga na marking mga paps mo nang naglisod gid ko og pangitag parkinganan. So huwat lang ta kadali mga paps. Kung makaparking na ta, usa ta mo so dito sa Rustan. Yung musaka ta sa taas para mangita ta ka ng packet wifi. So nanato sa sulod mga paps, mamili tag packet wifi. Natin napilian nga packet wifi mga paps. Maghuwat naman ta sa tindera. Okay na mga paps, giputos na. Pero ato asang patistingan, magpatudlot ta kung unsaon pag open sa packet wifi. Based on funds and warranty na Okay. Kana sa iyon dai ang subo kana sa paggamit ng nanaso. Pag on ba sa ko? ay Nay manual siya. Okay mga paps, yan ang testingan mga paps. So, tanaw ta. hindi ka lang sa Black Shark 5 o 5 Marami talaga ng bago lang ay. Ako na kaya. So, morning sir, sir. I-picture lang niya siya. Moni muhang name sa imuhang packet wifi. Then moni muhang password what to versus rate 90. Imong picturean? Lang. Kasi 2,100. Mga 1 hour packet. Dili. 70. Long press lang ka ani sir. Bukas siya. Kung kuha na siya, mawagtang na niyang siga-siga yung screen. kung ma-fall. Para matawtaran siya, mawagtang na siya. Para makakunik ka, tanaw ni mo marag blanco siya. Pero okay na siya, mahala na siya. Okay na sa buwan. Okay. Ay, wala man na signal kay kuan man na okay nawagtang siya. Kuan So, pa nga naka-off siya. Ah, On ra na siya gihapon live press na dili mo masigar na. Anak kuha na siya kay wala sa SIM card. okay. So, kunik ka mo ito hangin sa imong kuan. Pagka ito mo on mong wifi, the internet yung password na yun. Basta asa dito? Yung Katong picture. na dire. Bato. Okay na gid mga paps.
nakapalit na to og kanang packet wifi. Kuan siya 1690. Medyo mahal-mahal to mga paps. Ma'am Shane, 1690 Ma'am Shane. Salamat kay Ma'am Shane. Medyo mahal-mahal man gid ang packet wifi Ma'am Shane. 5 minutes later. Mga paps, naabot na gid mi sa balay, gikan mi sa Ayala. O, nakapalit gid ko og packet wifi mga paps. Muna ang packet wifi nga ako ang napalit dito sa Ayala kay gi-sponsoran ko ni Ma'am Shane. Salamat kayo Ma'am Shane sa imong gipadaan ako. O niya nakapalit gyud ko og wifi, packet wifi. Medyo mahal-mahal gid sa Ma'am Shane, 1690. Muni sa Ma'am Shane. Muni siya ang kuwang napili nga packet wifi. So ako ni testingan ron Ma'am Shane kung okay ba gid siya. Kay ingon ang katong ako ang gipalitan, pwede daw ni siya sa Smart, pwede sa Globe o TNT, pwede siya all network daw ni siya, kay open line daw ni siya nga packet wifi. So daghang kay salamat Ma'am Shane sa imong paghatag kanako og kwarta para makapalit ko packet wifi. So muna ni siya Ma'am Shane. Ako kang pakiton sa resibo Ma'am Shane ha. Muna ni sa Ma'am Shane ang resibo sa packet wifi nga akong napalit. Daghan gid kayong salamat Ma'am Shane sa imong kaayo, sa imong kabuotan. Ay mo kong tagaan og para palit sa wifi. Ug sa Team Angat YouTubers, daghang kayong salamat ninyo sa inyong pag-suporta sa akong YouTube channel. So mapadayon na ginato og tanaw ang inyong mga live. Kaya na ako yung packet wifi. Ako din siyang testingan. Kaya doon naman siya ka ng warranty Ma'am Shane. 7 days. Panahon na to ang yung suot Ma'am Shane ha. Ano sa Ma'am Shane? Packet wifi. Ako ning suwayan kung okay gid siya. Daghang salamat ni Ma'am Shane nga mo toy naghatag nako budget para makapalit og packet wifi. So aton testingan, magkuha og SIM card. Na naman ko SIM card dito, walang ko nipalit og SIM card. Eh, pwede naman daw og Globe na SIM card. So ako gigay ko pasalamat ni Ma'am Shane sa iyang gipada para gid makapalit ko og packet wifi. Tanawon kung taas bigyan siya o kanang signal man siguro ha. Di kay ko kabisado aning wifi kay di man gud ni siya katong tato katong Globe wifi o smart wifi, lahi ni siya nga model sa wifi. So atong testingan kung unsa gid siya, taas bagay ni siya o kanang daganan o sa tawagan ay gago maabtan. So daghang kay salamat
Ma'am Shane, sa imuhang ipadana ko. Osbo na ko, Ma'am Shane, na dako kay kong kalipay nga nakaplit na ko packet wifi. Ay hinay kay ang signal sa data diri, Ma'am Shane, mga kuan gyud ko wifi, nagandoy gyud ko wifi para dili kayo loading diri sa mga area. So, pwede na siya madadara na ko, Ma'am Shane, kung asa ko. So, pwede na siya kung dadalaon. So, nice siya, Ma'am Shane. Ang packet wifi. Dahangay salamat imo, Ma'am Shane, ha. Imong gihatag na ko nga kuan. Kwarta para makapalit og packet wifi. Sa mga team mga YouTubers, sa inyong mga suporta na ko, ay langin mo kabalaka kay mag-reply ko sana mo ko packet wifi, so maka-reply na ko sa inyong mga live. So ato ning konon gamiton para makabawtanin. So, ako nang testingan, Ma'am Shane. Muna siya. Okay na siya? Pwede na siya magamit, Ma'am Shane. I-connect na siya sa akong cellphone o nanang sa SIM card ay. So, okay kayo siya, Ma'am Shane. Daghang kayo salamat, Ma'am Shane, sa imong gihatag na akong kwarta para makapalit taon o packet wifi. Mukha na ni siya. Nice siya, Ma'am Shane. So, ako na ning magamit. Bisa na asa kung wala ka, Ma'am Shane. Pwede na ako ni siya magamit. So, ako naman siyang i-connect sa akong cellphone. Okay na siya. Daghang kayong salamat sa imuhang suporta na ako, Ma'am Shane. Makapalit gitaon ko og wifi. Kung di pa tungod nimo, Ma'am Shane, di ko makapalit og wifi. Kay imo gitaon nga kwarta nga gihatag nako para imo gitaon ning kwarta nga gipalitan ni para maka wifi gitaon ko, Ma'am Shane. So daghang salamat, Ma'am Shane. So, Ma'am Shane, okay kayo, Ma'am Shane, kakonek na ko sa wifi nga ako ang gipalit kagahapon. Dito na ko ni mapalit sa Ayala sa may budget stop budget nga tindahan. So, okay kayo. Makatanaw na ko sa iyong live. Salamat, bye.